Ito na, simulan na natin. Ito lang paminaw ng atong unang caller. Kung kamo na ay problema sa gugma, sex issues, friendship, family, career, bira. Ay, bastos. Tira binta mi diri. Okay? Tawago na to. Cellphone ta may gala. Tistingan na to. Hello, good afternoon. Hello, Tita B. Maing hapon. Maing hapon. Kinsa man ni? George. Aba, George. Pagkamacho nga pangalan. Kabalo ba ka nga nakay salida sa una sa sine? Wala. Wala. Ang entitled Tila George. Double with Ginhawa Delpin. Ay, bastos. Pilay edad ni George? 24. Oy, sakto na ni. May na ni po ni. Unsay problema sa pila to edad nimo? 24. Unsay problema sa unsa man ning 24 nag-eskwela pa ni o nagtrabaho na? Nagtrabaho pero kapangitag hapon trabaho. Sas mo gini problema sa mga millennials karon ba? Ay, bastos. Si pangita o di wagi ka kuan. Pero di ka may sweldo. Dili. Di ka ganahan sa environment. Kara. Di ka ganahan si mong bossing. Usapod na. Ay, bastos. Kabalo ka, aning kalibutan na, bata man arbaho ta, nagyot ay bossing. Di magtuko na lang kang imong kumpanya para walay bossing. Ang galing mo! Pohon. Sige, ang say problema ni... Ama ka na ba nanawag? Nakadiri ka rin sa kuan. Sa Jerborha. Okay, JR Borja. Extension o JR Borja nga main? Diris dalan sa Jerborha dapit. Dalan. Ambot. Ay, bastos. Okay. Padulong sa merkado, extension to dito, sa merkado dapit. Dili pa man dapit sa naikuan. Siyudad lang yun, min. Karaang yung terminal. Ah, okay. O, sa may problema na to karong panahon na? Unsa? Kwarta. Oh, you know. Lain na ba na nga sakit kay maka-amnesia na ba na? Ay, bastos. Nagkakayutang. Nabitaw, unsay problema karong kwarta? Bitaw. Sorry to explain this. Kanang our friend, close me. Okay. Tapos, gusto ko nga magkami. Pero, hindi na magkakabuhat ang pagpapayag-saya. Kadyo lang. Unsa pasabot nimo pag mo yung imo ning friend, unsa man ni siya nga nang close friend na nimo, office mate or kauban mo sa inyong mga hobbies, unsa man ni siya? Silingan? Yan, close friend. Close friend. Ama mo nagkailaan ni Sa kuan, school. So dati mo schoolmate mo. Classmate, first sem sa... Pero lain sila kuan, first. Pero nag-classmate So kami sa... meaning to say, dugay-dugay na gid mo nga friend. Oo. Dugay-dugay na. So unsa man ni na-develop me o kuan ni kanang pirmiro pa lang kita medyo attracted na ka. Attractive lang yun sa tanahon. Okay. Ay, bastos. Pero nganong so kung sa eskwelahan, so sa school pa, sukad-sukad wa pa gyud nimo na kuan na-release na imong gibati diha sa iya ha. Abo lagi ni Tita B. Kay Muslim ang good ba sa igonani nga close nimo ang usa ka babae. Brad kisod ka og explain kay basin og Ang friendship. maguba. Kadyot lang, kaniba, single ba siya ato nga time? O ikaw ba, single ba ka? Katungat time, pareha mi, boss, in a relationship. Okay. So that's why medyo wapod kay nimo pa na push through yun. Kana. Tapos karon nga nanarbaho na mo, unsa man, single pa ba siya karon? Medyo shaky. Ay, bastos. Giyon sa mo pagkabalo nga shaky ni. Anong giyon sa man mo pagkabalo? Chat-chat day mo. Close ba mi? So, wait, tama din. tama no. So, pag mo yung kasawa nga close, kabali burag yung barkada ani. So, from time to time, ga PM mo, ga text mo. Kapay matulog. Hoy! Kalami, gula na ka, friend, abay matulog. Pero, kuhan, abay may matulog, pero naikuhan ba? Ang pagitan dito, abay lang kwarto.
Pareha ba mo mga hilig ani, mga hobbies? Tanosin Oo. na pare-pareha pod. Dili pa doon, tanan. Pero to be honest, ikaw, siyempre makabalo man kita laki, no? Feeling nimo medyo naba ni kuan sa imuha or feeling nimo barag friendship lang yun or di nimo makita kung di nimo matansya kung na ba siya pagtingin sa imuha. To be honest, kung ikaw lay pabuton. First nga ako na ako sa iya ha, sa classmate pa mi. Medyo laira gid akong na-feel sa iya. Dili gid ingon nga for friendship lang. Oo, Murag pero nga ko, pero kung pasabot for ba, future. like for example, kamo na sige mag-uban. Feeling nimo ba na ay burag malis, burag feeling ba nimo burag nakagusto po sa imo or di nimo matansya because feeling nimo burag friendship lang yung pananaw sa imo ha? Munay dili na ako matansya, Tita B. So di nimo ma-feel Kay kung kuan man. Usahay man gani, ma-feel na ko nga burag bitaw kimyo bitaw. Murag ana ba ang kuan? murag Imyo murag mag-un. Teka muna ha. Ato sa ning himay-himayon. Siya ba medyo friendly ba siya sa imuha lang or medyo friendly po siya sa uban? Murag na ba siya ginapakita sa imuha? Nga mo po yung ginapakita sa uban lalaki. Kaya na yung mga babae nga na. Kaya bali, hilig magkapak-hapak ang babae. Hilig mag-agbay-agbay. Pero sa uban friends, nga na gid siya. Pero sa imuha, nga na po siya. Mo nang sometime, maging ka nga, di na ko matansya. Murag lahi raman pod. So feeling ni mo, murag nagi something yung imo po ma-feel. Okay na naman nakita na ako sa iya nga wala nakita sa uban sa iya. So kay close man mi, so nagi mga butang na to nga mga private parts nga murag kasaligan na niya ipakita sa kawan. Oy! Murag siya lang kibali. Mga private parts! Walay malis siya ba? Sama sa mga matagtiki! As in private parts yun? As in mga... Tama sa yung ilok. Dapit sa ilok. Burag ingana na siya kakuan. Burag di na, wala hesitance. Burag bitaw og kuan. Burag na siya maulaw. Burag ka dili siya maulaw. Okay. Dili na mataha kibali ana. Hindi na siya mataha sa imo. Aba? Dili ka nga... Wapo siya napakita sa imo. Tanawa, nag-shave ba ako? Bago pagyud ba? Wala pa. Wala pa. So mga kuan lang, feeling lang nimo burag inganan. Unsay nakapugong sa imo nga kuan, hadlok ba ka or tama to mong yung ganina tungod lang gyud kay hadlok ka basi kang friendship. Wala na so kuan. Okay. Sige. Unsa to kay? Kay ani man good if ever nga manguyab ko sa iya na may tendency good nga kay medyo shaky sila karon burag kaysa ako mangod karon siya nagpa-comfort braga sobra na niya pagpa-comfort sa kuwaban niya burag tama no sige wait tagay na kog example for example dito siya gapagawa sa imo sa iyang mga hinanakit sa boyfriend ana lugar. Saya ako nahapakon. So kasagara iyang mga gina-story about sa nag-storya siya about sa iyang boyfriend. Sige tagay na kog sample na conversation. Mostly na nga madunggan ako sa iya is kanang kung pwede nga undangon na nila actually sige na siya kuan hanggat og pambuwag pagbuwag sige daw sila away ana tapos ngano di man daw mabulag-bulag marabit po dog ang ilang ang parents niya o ang parents po sa iyang uyab is ana naka-close tapos marabit bitaw kuan so kibali. So, you're telling me right now nga, nagpabilin lang siya, tungod na lang tungod kay maikog siya kay ilang mga parents close na, pero siya mismo na ingon nga wa na siya ilaban ng laki, ana ba ang dating ana? Dili po siya mo confirm nga wala na sila ikuan, wala na siya feelings sa iyang uyab. Di po siya mo confirm sa kuan. So, naitabo di ani Brad, abangers ka ni karon? Dili po sigon nga abangers. Ikaw ba karon single ka, wala kay girlfriend ron? Actually, naagihapon, pero... Ipagpakog ta mo duwaron. Labaw mo ba magabi, brag? Sige naman lang po niyo, bulag ug balik po sa akong... Kuya, brag, wala. Brag, nabutan ni bito nga wala na klaro gyapon. Kamo ba? Kung wala man klaro, di klarohon di ay. Kamo na galing di klaro. Giklaro. Kamo gani nga, manguyab na lang ako sa iya unta. Di, kadyo lang ha, tanawa. Sa imong karelasyon karon, mo din problema na itong mga lalaki.
natay problema sa tong relasyon karon. Para dayon natay justification nga mutabok taning bayhana mo yun ditang wa mo gud may klaro. Klarohon din eh. For example karon iyong ka karon wa kay klaro sa imong current girlfriend, di ba? Di ba? Pwede. Oh. Oo. Di klaro sa nimo karon. Right now, tell me honestly, you still love your girlfriend? Na mga 5% siguro. O di so basically dili na siya healthy. Kay 5% naman lang, di ba? Dali na siya. So bulagan din nimo. Actually, nakigbulag naman ko, pero sige, gusto sunod ba? Pare, Brad, come on. Come on. Pag mayon, ang usa ka partner, pag mayon og dili na, bisa pag mayon sa nga, dili ko musugot, sa nga lang na yung ka nga dili na, dili na yun. So, Diba? ako lagi mga 2 weeks na po din, nga wala na ko nag-communicate siya. So, Di iklaro mo ako, kay, stop because na. Wala ang, na. sometimes man ang problema na itong mga lalaki, kapanigurot na god, usahay, bulagan sa, tira sa ta sa isa, to sa nintistingan, pag medyo mo palpak, at least napakoy balikan nga isa. Ay, bastos. Wala. Labi lang sa imo karon, alanganin man pud gyapon ka kay kung imong uno naon ang imong babae pud nga gusto karon napampuy uyab. Di ba? So medyo alanganin siya ka. What if kung i-give up nimo na tarong imong girlfriend karon then siya dito di niya kaya i-give up kay mo rason siya nga kuan man gud ako magkong parents. Actually, ako naman gigiba pag ginanguyab. Wala na gid. Sa ako lang. All right. So, Because of Kaya lang gid ba teka, ito lang ha. communicate ako, ha? Ito lang ako ha. You give up your girlfriend right now because you don't love her anymore, not because kay gusto na kamubalin sa lain. Diferensya ba yan na? Diferensya ba yan na? sakto. Like for example, right now, itanggalon sa nato ng tungod kay nakagusto ka sa kanang imong amiga karon, ha? Tanggalon sa nato na sa picture. Oh. Ang ato sang i-focus karon ang imong una nga problema. Actually, second problem naman nimo ng kanang girl na imong gusto uyabon eh. The first problem gini mo is basically is imong current relationship now. 'Di ba? So, before ta mosulod og lain nga relasyon, ato sa ning i-settle ning first na kuan, problema. So, Wala, karon pag moingon ka karon nga wala na gyud because technically burn Tita B, wala namang gyud koy feelings, wala na koy sa iyahan, wala na ko. Then finish na nato ni. Tapos aya din ta karon formally nga mosulod og laing relationship. So kung ikaw pa Actually, desisyon ng karon di nagyug ka, ayaw mo na talaga sa current girlfriend nimo. Oo, ana. Dili man sa dingon nga tungod kay wala na ko uyab, is gusto na ko panguyaban pod niya ang akong best friend. Okay. Ang ako lagi is since kailahay na yan sa mga batasan, tapos medyo wala pa sa ko nakita nga gusto na ko panguyaban, brag nga ako ba in the future, basin og naipanahon manggod nga ba sobrang tag istorya, di ba, Bern? Nga brag ka padugog-dugog na tas atong ipambati kay bali mo inana ba. So how about if ma-feel pod niya nga ingon na day pero ipod niya kaya day nga mag-give up dito sa uyab kay Exactly. mo confirm pod nga na say nga wala na say feelings. Mao na akong giingon po. So at least ako para sa ko nag-give up kasi mong current girlfriend because the main reason is wala na gyud koy love. Dili kay ingon kay ako kang ibulagan ha kay para dito na rin ko subto na rin ko sa pikas. So dapat diliin ganon kasi pag moingon niya tong girl imong best friend nga sorry di ginako ni makuan di watay balintong taning tanan. Sayang, walay mahayay. Well, anyway, Walay mabilin. yeah, basically kung unsay pangutanan nimo sa ko unsa gi imong gusto nga i-question sa ko kung okay ra ba na nga pa ay di para na lang. Pwede ba nga manguyab ko sa akong best friend? In a sense nga wala na ko'y kabilinggan kibali sa kuha karon. Kibali wala na ko'y karelasyon inana. So pwede ba nga in the future manguyab ko dito sa akong best friend? Okay ra ba na siya nga kuan? Gwapo Kung ni. ang consequences manggaling is kung sugton ko magkami or kung nay changes sa mo relationship kung negative galing siguro Of course na. Anyway, ganang ko aning sitwasyon nimo karon dagan kay dagko nga picture ani. Okay. Number 1, kung nanguntahan na ka nga kung pwede ba ka manguyab, technically kung bulang naging mo sa imong current girlfriend, technically walay makapugong nimo na manguyab sa iya ha. Kay pwede man nimo na ma-express sa iya nga you know, you have these special feelings para sa iya ha lahi ra gyud. But
Ang number 2 lang to nga problema kay siya, muy dili pa single. Tama ba, no? Shaky pa lang siya do, nag-ingon makasakua. Shaky. Do, nalang ko'y nakita nga medyo na ay positive na makita because in fairness to her, ga-share man sa imuha o ganang wala lagi ni klaro akong boyfriend, wala ni klaro akong relationship. So, minto siya medyo nagpapahiwatig because I'm sure kita mga lalaki, sa tanang mga lalaki nga naminaw, never man gyud ang kaning mga babae. Kung dili gyud kanila type, di gyud na mo reply, sinragyog ka. If ever mahanggat ka nga manggawas, mabsang mananog sini, di gyud na mauban sa imo if ever nga ma-feel nila nga mo action ka. I'm sure dili gyud na sila. I'm sure kung mauban na sila sa imuha, na gyud a little bit, dako nga chance and percentage na medyo ganahan po ka sa iya. And I'm sure vice versa. Kita lalaki be, na girl, gusto makipag-uban sa ato mukaon or mudungan. Tapos labi na kung halos everyday, sige, uban si mo paniud to. Kita, ang mga lalaki baya, kung pangit ng bayhana or wag ko din ako na type, maglamulamo ba ako? Ay, kuan di ay, nakoy lakaw kay. Ay, bastos. Pero kung nakay at least gamay percentage, sa tanan mga nagtanaw karon na labi na ka na uban best friend ana friend labi nag straight guy dili maya ang lalaki ha. Ay, bastos. Kailan maning maya ang lalaki o babae dayon kay kadugay may maning beshi besh. Pero kung straight guy tapos na girl ta medyo nagpa best friend lang ang dating sa friend lang sa I tell you kung sige mo uban na ginay percentage that you guys like each other. Di ka na pwede nga magsabay-sabay lang yung gutab. Di na ako naganahan ng babae or vice versa. Sitag abay, matag sitag, ubano paniud to, si paniud to. Tapos kung di mo na sa type, kay itom ang ilok, or baho siya, or di ka ganang kay bugiro, hangin siya, I'm sure, taas lang isa kaadlaw, pagkaugma, di na kamuuban, tama? Diba? So na yun ay, tanan mga lalaki o babaeng magpa-best friend kunwari, ayaw na mo pa makakdiya. There's always a big percentage. That's why nagsige mo uban because nagid ako nga percentage that you guys like each other. Alright? Now, Pwede, Bern. Diba? So sa imo lang pre, ang ako lang alanganin sa imo is ikaw tungod lagi gi-free imong self. Ikaw technically wala man kay problema eh. Ang ako lang kaning babae ang dating magud para sa kuha. Kung di niya mabulagan si boyfriend, then siya karon ga-reply sa imuha. Gapagawas ang dating niya pre para nako, bura siya paasa sa imuha. Pwede. Kay, imagine, kita ba lalaki, lain bit ang laki ha, hapakapakon lang ta, uban-ubanon lang ta, bala pag narata sa Divisoria, nagpalit lang ta usa kada kong french fries, isa ra kabog nag-share lang ta, hangad-hangad ta sa mga stars, Ay, bastos. gihigom na ta ng mga aso nga itom sa Divisoria, ang importante nga nag-uban na para sa ato ba, oh my God, this is kanina kagusto. Lamin na ba itong feeling, di ba? Labi na ka na natay mga tawag nga nagsugot tag alas 10 sa gabi, naghuman tag alaunas kadlawon. Ay, bastos. So nagyud tay mga moingyud ta nga kay ni bay grabe na ana na bigid ta. Then one day may na din kay mababae nga ay sorry actually di pag ako mabulagan gud akong uyab god. Ouch. Maasa. Napoy uban nga nag-away. So ikaw ni salo. Ikaw ang nag-uban sa 3 days, naghilak ang babae, ikaw nag-uban, ikaw nag-comfort. Pagka-Lunes, nag-text, salamat ha. Nagbalik na biya mido. Thank you, gikayo sa time nga katong goal ko. Patay. Ako ako sa imo ha, isiguro po imong kan, pre, kung unsa magid sila, kay baka kasi mayon lang siya ba nga, of course, kung ako po babae, gusto ko nga magstay ka. Of course, I will not say nga, grabe lami, kaya mong panag-uban gabi sa kong boyfriend. Uy, grabe lagi Ay, bastos. Wala na gid sila confirm. Ano ko dilang situation karon wala na sila kibali borabit tawag. Kani kita wag na ko nga shaky sa ila kasi relationship is murag wala na almost wala na communication pero ang guideline mo is communicate sa iya pero say naman gud ako na iyang ipa-text nga bulag data ina. Well, sige, ani na lang like forever shaky naman karon mga panahon na maybe because galisod siya giba siguro lisod po kay kanang diretso siya motipas, di ba? Pagbutang lang gid og ultimatum. Di kung social ta ultimatum. Pero kung nata sa kuan ra sa kili ultimatum, Nagay ultimatum, sige. Ibuta to na trace sige, give me at imo sang bantayan mga 1 month kay shaky maka. At least makita nimo nga ginahinay ni. Burag ka ng mga addict sa shabu ba? Di ba na pwede nga automatic na imo nang tanggalon ang shabu? Mabura nang mabuang nga. Muna usahay nga hinaynayon sa kung sa una tag 1 kilo, sunod half kilo lang sa
Sunod Sunod 1/4, 1/8 hantod, mura na lagi uga kalungat kada ko. Sa nako ni mo akong pasabot. I mean, kidding aside. So sige, may kakarog shaky man sila. O sige. Let's give this a month na kuan. Kasi kung may kag shaky, ta 5 years na lang sige shaky. Unsa nila nga klase nga shaky? Diba? Nay ultimatum, nay kuan, nay natay kuan, natay days sa diri, ha? Ato sa nang istoryahan, unsa man gyud ta? O sige natay one month kay basin man good sometimes pre. Do ayoko lang sabihin to kasi wala ko kabalo sa mga girls. Kita mo ko sa lalaki ako mas dagang ko kailangan lalaki. Ngayon na ang style mo story about na wala gi klaro mong girlfriend gay actually lang gyud ang naghawid lang gyud sa mo gay kana man gud mo nga para lang gyud ba nga magstay pa bitaw ang girl. But I don't know kung the same ba nagyapon nga style sa mga girls na actually shaky na gyud me po. Di lang gyud ako siya mabulagan tungod sa kuan man sa akong pa. Sa bagay sa ngalan nga di pa sila minyo, still pwede gyapon na magbulag. Bigyan mo ng at least a month or maximum 2 months. Pati yung cellphone ako na gadala. Ara, Yan yung kulpa number. na. Kulpa na kaya. Ay, bastos. Unsa na malay kulang na yan eh? Unsa na malay kulang niya Ano ko, dali magod is ang parents mangod is mo po'y ga panguyaban na pod sa gay. Para pod nga, ang parents na pod niya ang mo anyo siya nga makibalik sa katunggay. Ah, well. So, unsa ka burn kung inaniyo na to ang senaryo? If ever nga makikita or madto sa ila ang gay, tapos ako, always mako gaalagan sa ila kay gapahatod kuha man pod siya sa kuha. So, unsa ka kung pagkita na mo dito, prangkana ko dito ang gay. No. Kami ang uyab na be. No, pre. No. Paano mo sasabihin kung except karon kung yung kang isugot na ka sa girl? Hindi eh. This is the function of the girl. Ito na yung ano niya. This is her role. Iyam ko ng problema nga side. Ikaw, ang dating mga I know, ikaw man ang lalaki. But, you know, to be honest, pre, well, sabihin mo na sa akin, kani ba nga girl nag-ingon sa imo nga love na gyud kaniya? Kasi basic. Ma-feel na ko. Kaya nga, that's why mo lang yung naklaruha sa. Kasi pag sasabihin niya karon, you know what? Love ta ka. Kaya lang mo lagi na kong problema. So, minto si at least na kay burag, ay, love day ko niya. Kanilang gidi ang iyang problema kay galisod siya o detach ani nga laki kay gayam siya pa. Then fine. Kasi sigurado sa kung love bagyo ka niya. Kuan, sigurado sa ako nga kuan nga gut feel lang nako or feeling na ako or tama ba kang feeling na ko nga feel lang nako. Tanawa si ikaw nagduduwa galing ka karon og storya. Di ka later or study mo unsa magita doa. You know what? I have a feelings for you. Kay kung naging ka nag-conflict ka then sabi ako ni istoryan because at the end of the day bisa pag ma-doubt yung friends or dili at least napagawas nimo. Kay kung gusto ka nga kay kung inga na rin yung sitwasyon karon buralag feel lang ninyo until when? Mo man na next question. Until when mo nga puro ingani nga burag lagi mo nakagusto lagi ni siya lagi. Kay okay ni sabay man sa kuha o ni uban man siya nagtulog ni ana pero puro gyapon lagi feel what if kung maingon kag nagselos na karon may siya kalit ngano uyab data ay nga na sa tani mapaasa na pug ka so mas may nang ayog kadlok tell her hey, ani magadol actually ang gay yan ang gignan nga bisag dili kami o kway dili kay ito sa akong part gani kay nayang parents uban ko sa ilato tapos niabot ang gay tapos yung gignan ng gay nga kami na so wala na ta so wait kano sa mo na nibawaan nga ginganang pagstorya dito ko kami uban so nakadungog ka ngayon ang babae oo di sa ako ato nga burabaw binuwang lang burag kuan lang to sa bitaw ka ng istorya lang to kundi kay mo lagi nang pasabot kasi nga pero mag-joke niya para that's why the more ka karon nga mas confident the more na 90% naka-confident then right now later tonight Friday tonight uban mo din harap-harap ta to be para mas klaro mura mo kutang nagnegosyo ani nga wala tay contract lisod ra ba kay na mura nagnegosyo nga amigo matabay sige negosyo ta tapos pagkabulyaso tinan-away mo kontrata ngano na dite kontrata ani wala technically balintong ka ako like for example nadunggan na nimo de fights 90% I am confident mo to ko dito magkaroy ra gud tabi nadunggan man gon imo to i-review ha nadunggan man gon ako to imong giingon ana ato katong Sunday katong Sunday nakita man gon ako then you tell yung kasi nga so unsa man kita doha because to be honest nana ko'y feeling sa imo ha dugay ra ta ka crush sa sugod pa lang nakita ta ka I'm already attracted
Di ba? Mm. So, ano ang diskarte? So, imo na automatic na para magklaruhay, para ikaw po, klaro po imong gipaglaban, gibasig niya, di ba? Pero I'm sure, sa ngalan lasan di mo nadunggan, 90% na. 90% na nga sure na, unsa man kita, baka, balay mo, baka nagulat lang din na siya sa imong confirmation. Nga mo ingon lang ka, mangutana ka kung unsa gyud mo. Di ba? Di ba? So, actually, sabot na sabot, Bern, nga, naragid sa ako ang desisyon kung ako ba siya pakuyabon or... Because ang ako magod pre, okay gyud ko ana ipaglaban ng mga love, labi nagtinod ang imong paggugma. Okay ra gyud ko ana ba? Basta, at least, ikaw po, sure po ka sa imong gipaglaban. So, ang una nimong pinakauna nimong i-sure is kamong duha. Naabag yun, unsa gyud ta duha, unsa gyud ta kuan. Kasi if mo input sa karon, prepare po ka. Actually, 50-50 pa ko. So at least kabalo ka daan sa imong strength. 50-50 pa. Medyo naay chance, medyo wala. So medyo kulang pa akong effort. Di ba? Pero sa imong giyon sa ako, katong last Sunday, giignan mo din niya diretso ang lalaki. Then the more, medyo confident ako, medyo 90% na. Di ay. So ingani, may na maklaruhay ta. Because ingani, kasi ako ang feelings, ingani. So unsa man gyud ta duha ani, ana. Labag gyud kay feelings ako, magklaruhay. Para at least, dili, ang imong kahago, dili masayang sa ipaglaban ana nga gugma ni Budi, ha? Ginoo ko, diba? Tabaliki ko. Come on, you PM me or baliki din ko unsay naitabo pag-confront nimo nga. I mean, medyo beer gamay para medyo mo tipsy gamay ba para pakuan ba sa confidence gamay ba? Medyo pa-tipsy lang gamay. Then dabon diretso may mang disod naman kay ni ani pila naman ni kagbiwa ko itulog ba. Unsa man gyud sa tiud anay lang bitaw unsa man gyud ta do ani. Every time bitaw mo sulod ta ka makita ta ka so, sagin lang di ko kasabot sa akong gibati ba. Kutom lang gyud ko sa ala madiska just ko Mariusip. Pero prepare yourself. Pwede nga 90% na diretso sa semo or basing kumain siya 50-50. At least you will know what is your status. Kung asa gyud ka, kung unsa gyud mo do ha. Kay pwede gyud kanya balikan. Actually, uyab ba dayta na nagdagandab gyud nga na itabo. Nakipaglaban na, nag-away-away, nagsilos-selos na. Tapos giingnan dayon. Ano magselos man ka ngano uyab dayta? Bigig. Tama na. Wa day ay day no wa man dayta nagkuano wa man dayta nagnog I love you to. Mo na dayon. So gansa napaasa na pud tama na. Kabalo ka dagan na ba yung mga paasa nga mga babae karon. Kumpiyansa na rabay mga babae karon nga nagapalibot karon nga ang ilang apas ato orang mga kalawasan. Pag nila mapuga ang tanan biyaan lang din tanga mga way sapot. Mga bastos kita pagay pabayron. Nagawas na dire. Baliki ko kung sa iyang gitubag kung sa magyud mo duha. Sakto, Bern. Ano na lang siguro. Baliki ko ha. Actually, Berg na naman po ko sa mga 80 to 85%. Ay, kung tinuto mong ingon sa ako na dungan mo sa last Sunday, ay wala 90%. 90% na. 90% na. Sure na. Hima sa likulang anak ba? Okay. Kaya ni mo na, ikaw kay nagduha-duha lang ka. Basi hadlo magug ka nga basi mawala ang friendship. Basi unyag mabungol, basi malain sa, wala tayo choice. Kaysa maniguang na lang mo, wag yun mo napagawas. At least na-release. Ay, bastos. Lagi. Ako Okay. lang is, mangita ko way or confidence na ko ba nga ikabuga bitaw nga. Di mga usa ka bakit. Ana ha? Pero, ang compose sa lyrics siguro sa akong istorya. Pwede. Usaon na ko nga, dili siya ma-offend, dili po niya bitaw. Di magsugod ka sa akuan. Mura po kang mag-throwback. Let's start from the very beginning. Very good. Sugod ka na friendship, ana. Labos, hantod sa ni-derive dahin ka sa kuan. Karoon nga situation. Ganun lang. I'm sure, best friend, you know him, I mean, you know her better. Friends, yun mo, kabalo yun kasi yung mga kiliti na daan. Munang advantage basta friend na daan. Kaya at least kabalo na kaun sa mga topic na maka-catch up sa iya, ha? Or maka... Lagi nakapaitan ni Bern tungkod kay Whisper na mo, baka ibalo na ka sa iyang favorite color, sa iyang inner o upper. Mga favorite color ba? Ang mga style sa mga komedyante, ana lang, kabalo ka sa sige na ubang nga sige kog joke ba? Pwede pa tagang ko ni mog 2 minutes para magseryoso lang. Kaya actually, sige naman kung di ka bastos. So, sige po di istorya sa ako ang
kung kami mag-uban, mas malipayon siya. So, murag diya pa lang, makita na nako baka na oy, medyo ko ano. Okay, sige. Alright, sige, balikin ko kung unsay na itabo. Pare, kaya mo yan. Isa ka bakit para medyo ano gamay, medyo baga gamay ang kuan. And that's it. Sige, salamat kayo, Brother Bern. Tapos, pa-request na lang ko gusto ng Espolarium. Espolarium. Sige, pakita ko sa nako ni ha. Thank you. Ulam siguro. Sige, larga. Thank you, Bye-bye. ha. Thank you. Thank you. Uy, ginawa ko. Alauna si Quinta. Pero in fairness, ha? Walang ko sa sitwasyon sa mga ngana, may gala. We fell in love. Alauna, 52! 52! 52! 52!